ato ni subayo nung napanitaw ni sir. Yo dong. Okay, kwarta na dong. Palit akong pan dong ba? May kwarta na dong. Sa driver may kwarta. May kwarta dong be. Loy ka dong. Aji ko pagabi ka gutom, aji ko ka. Paligyan ng cellphone, no? Wala ko palit pan ba? Aji ko kwarta bisag piso. Mas nalang ka na yung masakyan na bi. Kaya ako uli ka sa balay, akong driver eh. Pwede na i-prinda na ito sa pawn shop dong? Pwede kayo. Ha? Pwede. Sig di na pwede ba? Dako na. Nya, og maprinda na ko na, makapalit ako pada ni. Palit, Ha? Kapalit. Palit? Palit naman 5. So na, cellphone dong, palundungi dong, init ka dong. Plastic na. Ha?